we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Anaa na kita sa bagong Ber Month, ang bulan sa October. Among panghinaot nga anaa kamo sa maayong panlawas. Diba, Atty. Resi? Mayong buntag kanimo diha. Maayong buntag sabsay! O hello sa tanan natong mga kapuso sa tibuok ang Mindanao. Nako, while nagapadayon gihapon nga nakastay at home kitang tanan mga kapuso, uban ni ninyo karong buntaga hilabi na nga buwan naman o kita this month of October. Nako mga kapuso, usa na pod ka Mindanaoan fashion designer ang atong makauban this morning. Siya lang naman ang nibida sa iyahang creation na Encantadia theme sa sikat na New York Fashion Week. Samtang Resi ug mga kapuso, dungan tang makigduyog sa maanindot nga Christmas jingle composition ni Professor Rolito Imperial. Ug sa Bestok, atong makachika, si Kapusong Bianca Umali. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo na karong bulan sa Oktubre, gina-celebrate ang Hermosa Festival o Fiesta Pilar sa syudad sa Zamboanga. Kini ang tinuig na selebrasyon alang sa debosyon sa mga Zamboangueño kay Lady of the Pilar o Nuestra Señora la Virgen del Pilar. Usa sa mga sikat nga ginadayo o ginaatangan sa mga turista sa mong selebrasyon ang regata o ang boat racing event sa mga venta nga adunay mga colorful nga disenyo. Ang Hermosa Festival ang isa sa pinakadako nga fiesta sa Zamboanga Peninsula Region. Maayong buntag, Bianca, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na ngayon? Maayong buntag po sa inyo. Thank you for having me again. And I am good, very well. Thank you very much. So far, kamusta ang 2021 para sa'yo? 2021 has been okay. Better than 2020, of course. 2021, I think medyo mas nakaka-recover and mas nakaka-adapt na tayo sa bagong normal. But yes, better than 2020. And happy sa 2021. And one thing that makes your life also happier this year is all about, music. Kaya naman, ang umaga natin ngayon will be all about your, passion for music. Kailan ka ba nag-umpisa na, to spark your interest in music, Yes? I loved music ever since. Pero I wasn't really confident to be that person who sings. Ever since mahilig makinig ng music, even my family, we all love music. Pero talagang ako personally, hindi ako confident na maging isang performer, maging isang singer. And every time I would sing, a lot of people would tell me na, okay yung boses mo, bakit hindi mo gamitin, bakit hindi mo iparinig sa ibang tao. And I would always say no kasi talagang nahiya ako noon and hindi ako confident until GMA Music came to me, to my team, and yun nga, they wanted to offer me a song which was my first single noon kahit kailan. And kahit nahiya ako, I said, okay, sige boss, subukan ko po ito. Na-in-love na rin ako sa pagkanta. Please share to us the good news, Yanks. Pwede na ba natin pag-usapan ano itong new single na ihatid mo ngayon sa mga kapuso natin? Yes, meron po akong bagong single na i-release. It is called Itigil Mo Na. Under GMA Music. Of course, my song Itigil Mo Na is composed by Direk Niel de Mesa. And I am excited po na marinig na po ng mga tao. Ano ba ang story behind Itigil Mo Na? Itigil Mo Na is a song about
kung sino man yung kumakanta, begging that person na mahal niya talaga, na sana siya na lang tumigil. Itigil na lang para sa kanya kasi hindi niya kayang bitawan yung tao. So, masakit siya. Ako, no? Malalim ang mensahe. Pero in your personal life, have you encountered parang something na ganyang circumstance? Yes. Yes. Oh, may mga kung ano pa. May mga Yes. naisip pang nagagalaw. Yes. I Paano think ka it's naman? it's also why I fell in love with the song kahit na sobrang sakit niya, kahit na ang lungkot and ang bigat. I loved singing it. Yax, pwede bang makahingi naman kami yung favorite line mo naman of the song Itigil Na? Kaya di na ako makikiusap sa'yo at alam ko naman hindi ako yung gusto, pero di ko na kayang ipilit pa, ipilit na, ibigin pa. Sana pusong ito ay sumuko sa'yo. Ilang ulit pa bang mahulog ako? Itigil mo na puso ko, walang kadala-dala. Nakikiusap ako. Itigil mo na. Oh, ouch! Damang-dama namin yun, Bianx. Maraming salamat and we're so Thank you very excited much also. na marinig na ang full song. Well, for those na hindi pa napakinggan ng iyong, so please invite everyone, lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao. Ayan, sa lahat po ng mga kapuso sa Mindanao, inibitahan ko po kayo na sana ay mahalin at suportahan. At pakinggan po ninyo ang aking latest single na Itigil Mo Na. GMA Music po yan. Thank you very much, Bianx. Please keep on singing. We'll love Salamat to hear po. your voice. Thank you Maraming very salamat. Thank you. Salamat po. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Burr months na. But pasabot, magsaulog na sab kita mga Pinoy sa Kapaskuhan. Ug taliwala pa man sa pandemya, adunay namugna nga Christmas jingle with a twist ang usa ka propesor nga nag-viral online. Mga kapuso, this morning sabay tang malingaw ug makikaroling sa pinasahi nga Christmas song nga gihimo sa atong makauban karong buntaga. Di na nato dugayon pa atong makauban si Sir Rolito Imperial gikan Dumanhog, Cebu. Sir Rolitz, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV nga makita sa tibuok Mindanao. Kamusta mo diha? Okay lang diri kay sa Cebu ug mangumusta ko diha sa tanang kapuso labi na gyud diha sa Mindanao ug mga kaparentihan ko diha sa Mindanao. I hope nga okay lang ta diha dapita. To God be the glory. Alright, hinaot nga magpabilin kamo sa maayong kahimtang. Apan Sir Rolitz, unang-una, makisayod sa mi kung unsa ba ang imuhang naisipan o ideya ngano nimo namugna kini nga Christmas song nga may kalabutan man sa COVID-19. Naimut na niya, namugna ni siya nga maong kanta sa panahon nga August na siya, last week sa August, nga murag mag-abot na ang kaning Pasko, September, burn na siya, so magpasko na. Pero dito man gini nagsugod ba nga si Mericha, nang li na siya, murag musugod na siya next September 1, murag mukanta na siya, and then, so nagpuat sa ko og gimmick, mag-create sa ka no, nga something ba like, what if mag-create ko og kanta nga, something related sa COVID kay murag ang panahon karon ba murag nakuyawan gani ta unya while nagminaw ko sa kaning Christmas song nga kasadya dito na ko namugna nga ni pwede mo gyud ni siya nga mabuhatan og kanang lyrics ba well sige na ko gibalik-balik ang kasadya nga kanta and then pag abot yun ako diri sa eskwelahan and then wala ko'y klase atong kay Saturday while waiting sa akong estudyante. Believe me or not, kuan na gito nako, buntag ra to nako siya na nabuhat tanan. Kay tungod kay inspired kay ko magbuhat sa maong kanta ba. Half day lang, nahuman nako to siya September 1. Sa maong paghimo sa kanta Sir Rolitz, unsa ba ang katuyuan nimo nga makuha sa mga maminaw sa imuhang kanta?
Sadya baru Paskuha, Delta plus variant mihulga na. First and foremost kay ang lyrics yun sa kasadya nawala naman gid siya no. Ako naman gid siyang giilisdan og katong first line naman lang ganito nga masadya kining Paskuha. The rest is more on COVID na nga related nga ang lyrics niya kay para sa ang mga tao nga ang ako lang gid ato is tanan magud like diri sa amo ang community, tamong lungsod kuan jud kay struggle kay ang kanabitang issue kayo ang pagbakuna. So pugsanay kay ang mga tao nga magpabakuna kay mahadlok kay mo lagi naidagang naitabo unya panaot pagyud plus dauton nila ang pagbakuna nga kana ba. So para kani nga kanta madungog siya sa tanan pero wala sa jud po mag-expect nga kaning kantaha madungog ba. Ang ako lang gid ani is kumpiyansa na tang mugawas, inana pagbakuna ra gid ang solusyon. Siyempre, pinasahisab ang imuhang music video sa maong kanta Sir Rolits kay effort yun kaayo. Paon sa ba nimo ni gihimo? Tell us more about it. Sa tinunanay lang upat na siya ka voices, no? So dili gid siya lalim pagbuhat, dili siya lalim. Primero ana naka-idea ra ko ana katakanta ko mag-duet ba. So pagbuhat na ko ana is una na ko kantahon ang usa ang melody and then i-record na ko siya. Mukanta na sad ko og lain na sad nga voice it can be the tenor para mo blend siya katong melody. So iniguma na sad ana niya, kanta na sad ko sa it can be sa alto. Makakreate na pag unsa na ko kay ikaupat ani. So dito na po na ko masunod ang upat. Inana lang and then mag-record din ko diri with green screen. Nasa ko loyo na niya ako mga green screen diri. Lisod ba ya po pag memorize. Unsa to gibuhat na ko sa primero o sa sunod ana lisod ba. Pero okay raman sa dinoon. Truly, daghan gayod ang nalingaw sa imuhang gihimo nga performance Sir Rolits, pero alang sa kasayuran na pod no sa atong mga viewers, give us a little background kung unsa ba ang imuhang background sa music. Okay, sa college ko, siguro sa gamay pa ko, pero sige na dyan kong kanta, no? Binisaya yun na kaya akong kantahon yun. And then pag abot pa kong college, dito na ko na member sa Cebu Normal University Choral, dito sa ko nahasas ba. So ni-appeal kong choir, so nadawat. And then, wala ko nag-expect nga, kato kung nasudlan di ay nga choir, pwede di siya pang international, nasudlan di laing director, nga ni-train sa AMUA, di-convert me into dance choir. Sir Rolits, any message po sa atong mga kapuso viewers nga i-feel gyapon no ang Christmas, bisan pa man nga hilabihan ang challenges, karon adunay pandemya? Akong message din na sa atong mga kapuso din na sa Mindanao, despite sa mga naitabo karon pandemic no Delta variant na ba ning misulod makuyawan ta but as katong akong kanta tukma kay sa kuntong panahon karon nga ang pagbakuna mao ra gyud ang solusyon. Unya kay nagsingabot naman gyud ang atong Pasko, dili ginato himuon siya nga hindrance ang COVID ba nga dili ta maka-celebrate sa panahon sa Pasko kay of course karong panahon na palang atog yung gaynan og pag-ampo no para ang atong mga mitiin ang atong mga gipangandoy sa kinabuhi matuman lang gyapon karong Pasko. Siyempre, una ta matapos, mangayo gayud kita og short performance gikan kang Sir Rolits. Busa mga kapuso, ani ana siya. Du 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 mas sadya barong Paskuha, Delta plus variant mihulga na. Mas grabing mutakod ining virusa. Sa pobre madato may edad og bata pa. Busa aron kita makalikay. Kung nadunay simptomas magpuyos balay. Magdistansya una kita karon. Aron ang virus dili magtapon-tapon. Bagong normal, bagong kinabuhi. Duyugan ta sa atong gibati. Sustansyang pagkaon, inumloy og lemon. Pagbakuna ang solusyon. Daghang salamat. Wow! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! Bitaw, dagan kayong salamat Sir Rolits no, sa pag-share sa imong talento og oras din sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko dagag nalingaw sa imong performance karong buntaga. Amping mo diha sa Cebu. Daghang kayong salamat. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga
kapuso, atong ilailahaw ng usa ka Mindanaoan fashion designer nga gibida ang iyahang creations nga Encantadia theme sa sikat na New York Fashion Week. Atong makauban this morning si Ma'am Rojen Morris. Maimutag Ma'am Rojen, ug welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Okay lang po, and good morning Attorney Resi, o good morning viewers sa Mindanao. First of all, ma'am, gusto ko lang mo maila-ila pa. Can you give us a little background about yourself o kanang sa ka nagsugod na nagka-interest sa fashion design? My full name is Rojen Florine Embolon Morris. Taga sa Pangdalaga ko. I moved diri sa US together with my daughter 6 years ago. Nagsugod ko, atong bata pa ko, dito sa among lungsod sa Pangdalaga. Akong papa, ganahan kina siya magkuan, ganahan kina siya mangortina, and then kumulakaw sila silang duha ni mama. Umuadto sila sa palengke, maghinay-hinay din kog kat-kat sa bintana, and then magsugod na ko gunting. So bale, ginagunting na ko tong kortina namo, and then I start making dresses na. Bali, pag-abot nila, nasyak na lang sila na kuan, ang among bintana, wala na kortina. Now, let's talk about the New York Fashion Week. Nako, first time ba ninyo to join in this event? This is my third time, but first time launching a new collection. Nako, this is the part where we want to get more details during that time, Ma'am Rojen. Unsa man ang imuhang na-feel? Excited ko because it's first time na ang akong bana on stage and ang akong anak na they all walk with me on stage at the last parade. So it's very relieving na sila dito sa ako to support me, and not just me but to support the company that we're standing. Curious sabi nga naman nimo napili ang Encantadia nga theme. So, Encantadia. Akong anak, sige glantaw og Encantadia. Up to this day, sige na siya glantaw, mag-YouTube na siya. Encantadia dere. Siya, kabalo siya magbisaya, kabalo siya magtagalog. Pero, kung magbisaya ka, di siya makasabot nimo, mag-storya lang siya sa Tagalog. Pero, every day, most of the day, naglantaw na siya Encantadia na. So, while deciding New York Fashion Week, kung mudayon ba may o dili, I think it was 1 week na nag-decide ko na, mudayon na lang ta. So, anak ko, so what's your theme? Sabi ng anak ko, Mami, I know. Sabi, usuman, mag-Encantadia ta kasi uan ka ng favorite na ko. So sabi ko, it's not like that. So dapat magtahipod ko nga ma-fit sa ato ang theme. So yun ang reason na nagamit ko yung Encantadia, kasi naman napaisip ako back say 8 years ago. I remember my cousins, my brother, my cousins, my auntie, and also my father na nagaratay mi dira sa sala, and then we just watch Encantadia. So I think it's like memories coming back that moment when I showcase it sa New York Fashion Week. Parang na vision ko ba na that moment is coming back, that memories is coming back. Even though wala na ang papa ko, that moment's still there. Para sa imuha, unsa ka importante nga atong mapakita ang gawang Pinoy sa international stage? 100% important. Importante siya sa ako because gawang Pinoy is something that we are proud of, not just in the Philippines but dito na internationally. So bali, from there's a lot of people watching that in the live streaming as well. So ginawa hindi lang ako ang nagre-represent. In our collection, Niger Empire Collection is a collaborative project sa mga Pilipino din na taga dito. Jan Quijano is one of my makeup artists and one of my designers correspondent.
with Carlos and Gary. So, nag-collaborate kami lahat to create such a fantastic show sa event namin. Lastly, daghan kaayog mga kabataan hilabi na diri sa Mindanao nga naga-aspire pod nga mahimong usa ka successful fashion designer and hopefully ma-showcase ang ilahang mga designs and creations in big fashion events. Unsa man ang imuhang advice or tambag alang kanila, ma'am? Advice na ko sa inyo, mga taga Mindanao. Don't give up hope. Even though daghan nagaingon, taga Mindanao, maura na ang makuha. No. We are better than that. And you yourself, you know better na mismo ikaw, you will be in a big stage, you'll be something even more that you expect. So keep on dreaming. Vision yourself that you will be on the top. Even though you make mistakes on the way, do not stop. Keep on pursuing what you want in your life. Kasi isa lang ang buhay natin. And don't waste it. Daghan kaayong salamat, Ma'am Rojen, sa pag-uban kanamo diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi. Thank you so much for having me, and thank you viewers. Thank you so much Mindanao for having me in this show. Thank you so much. Mga kapuso, Attorney Resi, na-amaze gayud kita sa gihimong COVID-19 song ni Professor Rolito Imperial nga pang Christmas song ang tunada. Tumong niya nga taliwala sa challenges dili nato malimtan nga magmalipayon labi na karong bare months na. Ug saay maka-proud gayud si Ma'am Rojen Morris nga usa ka Mindanaoan kay iyang gipasigarbo ang talentong Pinoy sa international stage labi na sa fashion industry sa baguhay lamang nga New York Fashion Week. Ug gipabilib sabta ni kapuso actress Bianca Umali sa iyang tingog kay dili lamang siya award-winning actress kundi talented singer pa. Naku mga kapuso, available na ang iyang latest single na Tigil Mo Na sa tanang streaming platforms. Mga kapuso, tara inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Janet Jackson nga dreams can become a reality when we possess a vision that is characterized by the willingness to work hard, a desire for excellence, and a belief in our right and our responsibility to be equal members of society. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe ug click lang sa YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.